going ta dadto. Nanata sa atong ikatulong nga part sa atong Talakag Bukidnon nga road trip series. Nata diri karon no. Mag road trip na sad ta sa other side of Talakag Bukidnon. First time gyapon ako moagi sa dalan dire. Pagkita lang ako sa inyong mapa. So mao na siya. Datong tanan kung unsay naabad adto kay no idea ko kung unsay naa mga unsay naa didto na view. Ubanin sa ninyo sa akong paglaag karon. Tara, let's go. Alright, napagyapon ta sa Talakag guys. Dirita sa other side of Talakag. Time check, it's 1:30 sa kahaponon. Diyan kay mga bulad oh. Tirita. Right turn ta, right turn. Time ba ko makaagi dire? San Antonio. Galabay dire sa una. Ato day sa Picas Route 945. Shout out day ko sa mga taga Talakag Bukidnon. Kumusta man mo diha? Sa inyong tagsa-tagsa ka pa ni Malay. Inom mo dagang tubig ka kay grabe maka dehydrate ang panahon karon, grabe ka init.
siya taman guys, kay rough road na siya. Right, dili na ta mo adto dito kay rough road gid siya, wala ni nila gihuman diri. Eh, matiwasag guba tong sakyanan eh. Alright, tuyok man ta, tuyok ta. Wow, tanawa ang kuan. Tanawa ang view. Tanawa ang view guys. Unsa ka nangakahoy ba? Alright, balik ta sa atong agi. Dili na ko madto dito. Kay rough road. Matiwasag guba tong shock dito. At least nakita na to ba? Say na diri. Medyo layo na punto dito. Area. No, tsada gig view na. Barangay San Antonio. Lingion, ano? Come to Lingion. Not sure kung asa na ta. Below guys, unsay na ipangalan na rin yung mga kahoy. Sada kita no.
sa bridge. Igo lang ta nag round trip guys. Naibuak. Ang ganun din silang left mo din yung nila terminal nila sa Talakag. So no left turn man ta, so balik datong matong sakaan ganiha. Isting katagan ni dire. Ilang plaza. Municipal Hall. Wow. Sada. Pikas. Balik dito sila Wonder. O din nilang municipal hall. Tara guys, I love Talakag na guys, nyapit lang takadjot diri. Then likod na ilang Talakag Municipal Hall. Naro busy kay karon, dagan gidulag basketball, ga practice sayaw. Alright, ito na ta, bye.